Namin din. Ako pumunta na po. Gamay lang kaya Sige, padayon igsoon. makadawat ba sa grasya ang pagtuo nga walay buhat. Okay, makadawat ba sa grasya ang pagtuo nga walay buhat? Buhat. Okay, atong tanaw na ang Roma Kapitulo 6, pwede magani do sa Santiago 2, pero kanila lang Roma aron na dili gyud kayo taas, no? Roma Kapitulo 6, versikulo 14 o 15. Niya gingon dinis balang kasulatan. Ingon siya diri. Kay ang sala dili magagahom diha kaninyo, sanglit dili man kamo ilalom sa kasuguan kundi ilalom sa grasya. So sa ato pa, ang atong sala dili na mo gahom kay nganuman nanata sa grasya. Kay naghinulsol man ta gipasaylo tas Ginoo gigrasyahan ta. So ang atong sala nawala na to unya natas ilalom sa grasya. Ang uban nagunahuna kay nana sila sa grasya, pwede na ba lapason ang sugo atong tiwason sa pagbasa ang bersikulo 15 na iyon. Nanunsa man, magpakasala ba kita kay dili man kita ilalom sa kasuguan kung dili ilalom sa grasya, palayo ka na. So sa ato pa, magpakasala ba kuno ta kay wala na ta na ilalom sa sugo kung dili ilalom sa grasya, ingon siya, palayo ka na. Kanang word nga, magpakasala ba kita? Unsa may sala? Ang sala mo'y paglapas sa sugo. Unang Juan, Kapitulo 3, versikulo 4. Ang sala mo'y paglapas sa sugo. So pag ingon ni Pablo, nan magpakasala ba di ay kita? Kaya wala na kita na ilalom sa kasuguan, ilalom sa grasya, palayo ka na. Meaning to say, ang grasya, wala maghatag og lisensya, aron ang sugo lapason. Ang grasya, wala maghatag og permiso, aron ang sugo lapason. Busa, si Pablo, nag-ingon sa Roma Kapitulo 7, versikulo 12, ang sugo, balaan, matarong og maayo. So, muna akong tubag, Brother Badong, kung naakay follow-up kalihon. Pastor kayo, maglapas-lapas ka, disgrasya agad ang labas. So, mo nag-ingon sa balaan kasulatan Disgrasya igsoon. agad. Gili siya makadawat og grasya, o gili siya magtumad sa tuwo. So, meaning to say, kung nakadawat tas grasya, mo tumad tag sugo tungod kay nahigugma man ta ni Jesus Christ. Okay? Sila kay Pastor. Okay, daghang salamat Brother Balong sa imong pagduaw sa pagpangutana, pinaagi sa pagtawag, no?